matud pa sa uban nagsugod na gayud ang tinuod na gera. Sa 16th Sanggunian Panglungsod Regular Session, gituki na o gidesisyon na, na sa konseho ang Supplemental Budget number 5. Nasuta nga suntok sa buwan na lamang ang pagpatukod sa West Wing sa City Hall Building o dili na madayon usab ang pagpalit sa CityScan ngadto sa pampublikong ospital. Sa gipresenta sa ehekotibo, anaa sa 300 million pesos ang proposed budget alang sa pagpatukod sa City Hall Building tungod usab sa dili mahinungdanon nga pagpatukod og bagong City Hall building na duso pinaagi ni Councilor Frobel Canbalieke ang pagbalhin og pag-apod-apod sa maong pundo. Gibalhin ang pundo sa City Hall ngadto sa rehabilitation sa public market, pagpadayon sa public museum, pagpakural sa Dr. George Royeca Hospital ug ang pagpatukod og learning resource center. Sa nahitabong regular session, gibuti ang usab ni Vice Mayor Rosalita Nunez ang mga nag-unang rason nga nung kinahanglan o tagdon ang merkado bago ang City Hall. How could you impose an increase in the rentals of the public market with that kind of public market? Maulaw, maulaw tau eh. So I think we can survive with that kind. Mayor Ronel had survived with that City Hall. Then I'm talking now of priorities which would be the need of the public. Sa pikas bahin dili na usab madayon ang gilaumang CT scan sa syudad. Giapod-apod usab kini sa mga musunod. Una ang subsidiya alang sa mga pasyente nga magpa CT scan sa mga pribadong ospital. Kadua, alang sa Dr. George Piroyeka Breast Cancer Unit. Ikatulo ang para sa mga personahe og posisyon sa pampublikong ospital. Og ang ikalima alang sa mga tambal sa maong ospital. Ang mga konsehal nga mikontra sa planong pagpatukod og bagong City Hall o pagpalit og City Scan, mao sila Councilor Lourdes Casabuena, Van Dyke Kongson, Elizabeth Bagonok, Jonathan Blando, Attorney Ferbel Canbalieke, Jane Rivera, Edgar Atcharon o Grulito Blando. Apan sa pikas bahin ang miuyon sa programa sa Mayora, mao sila Councilor Jose Edmar Yumang, Jose Orlando Atcheron, Attorney Dominador Lagari Jr., Richard Atindido o Councilor Virgie Liedo o may abstain usab si Councilor Lucio Kawayan. Sa pakiginabi sa pipila ka mga residente sa syudad, giuyunan usab nila ang sugyot o pagduso ni Councilor Atty. Can bahin sa pagpanindot sa palengke. So unahon yun na to panindot on ang palengke, himuha na to siya og nindot nga lugar para diya makaplastar ang mga tao sa mga pagkao nila, sa paninda nila kay kung mag-base sa City Hall, dili naman siguro angay na to na panindoton on kay ang City Hall nindot na manadaan. Ako, dako man ko sa surala, Kita kong Sorala, nakatiles Tapos sa fish nga, ano, na sila'y sariling ilaha. Palengke mo, good na to, is hugaw na siya. Dili pa dyan siya hanay. Ah, kanyang merkado, kaya sa yun? Pagpanindot sa merkado, kay siyempre, hugaw na kayo ang palengke nya, Ano na pod kayo, murag? Kailangan na dyan siya i-improve may pagpalingkin na lang kay para ano para dagan ng mamalit na god nya para malimpyan pud ning palingki ba okay man pud kung city hall pero mas prefer man gud ang palingki kay syempre dagan ba yung tawo nya priority kay ang palingki ba Desisyon pa lang kini nga namugna sa konseho bahin sa usa ka supplemental budget makit-an nga maglisod gayud og duso ang pakyaw administration sa kung unsa ang iyang mga katuyuan ug interes Usa kini kong dagok nga katubangon sa ehekutibo hangtod mahuman ang iyang termino. J. Canlas, Brigada News.